Brad, kaning daan diri. Ako ani. Pag sure oy, mo din ni. Oh, ako ani. Kutob sa nay magi din eh. Di kalabang. Sure ka? Kanang nagpadulong, badlong nga daw bi. Kana? Sige. Bangon ako eh. Pre, sagutan. Dira ako balik bang. Uy, ako ani nga ganan dire. Dili ka pwede malapas kay. Na, biti ka. At tupikas lagi. Sige ba? Banteligig kumanog di bang. Uy, na sini lagi. Kahiyaw na kay kuda. Asa ka manghihian ni. Turay, hindi kasabutan. Hindi pwede maging ano eh. Dali ko, boss. Katilaw ka niron. Karan ka. Wala, boss. Sige, ato lang mapikas lagi. Ano tingin lagi, bro? Murag kailang ko naman. Kimsaw ng kukuha. Brad, hindi pwede makakinin eh. Familiar lagi ka, Brad. Ay, ikaw na na sis. Kalimut ka? Natong itsula ni si Charles. Edison. Pero di ko kaya bumitaw ibigay masasakit. Isog-isog. Bayot magay. What's up mga Pulukoy? So, naami din karon sa BNG Consolacion. So, nami i-welcome nga bago namang member sa Liloan Tabayans nga si Melbert. Yo guys, what's up guys? Ako yung Melbert guys. Palihog lang kog subscribe sa among YouTube channel and like and hit the notification bell. Hey, yeah, Bisaya, hey, muli Bisaya, hey, yeah, Bisaya, hey, kahit Bisaya, hey, yeah. Kung gusto ka nga mo, magalas suway, yeah.